Masagaw Isling, kabar sa basarana. Gina, sama na ya na di ka naging mambugatawan, nakaribat sa diri. Upama ka pagilangan na violation na mata nga benda intirud na dunia. Problema na miyata mambud sa nga mga tao kondim. Ugi ina route kaya na nga niya so para na mata na kika nga iya mga Yahudi. Ay bu kapipia ginawairan. Wah, nanap ke patayra na Muslim. Na kanaba iya mitiro na mga Muslim. Sa nga Pilipinas, kanaba iya mitiro na mga Maranaw, kanaba mga Muslim. Adna di kani mentay na mana niya na komentary. Iman to naging aya Israeli na miya kadakdak siran san sa mana niya na nga na mga beach resort sana san sa mga kuana miya kadakdak sirano. A time will come na pungwa nira na ayaman na niya na pangilay siran chokit. Nang gumod na ngayam ini panande po nira na kalima miya kwatan nira sarana. Hindi akan diteru na diteni kupinan ka madagala kerarangitan man. Madagalap man na kerarangitan. Amay ka upinan tayo ni. Nas kano ang mga solid khabar followers di kano kiram kiswaswa. Sama naman nagyang kaya Allahu Akbar. Paano neno kada debu di isya sama na. Katawan niyo. Kaya tago niya sa embassy for the first time. Nasa niya tago sa Davao. Ay mala problema. Sama na na embassy ro Israel. Natiwariyo giyang kayamanan niya na mga Kristiyan na katawiran sa ulaw-ula Israel. Nasaktano pa na rin. Upang makakoncern siran sa giyang ay di kundi kandak lagi ang kaya Israel si sa giyang Pilipinas si Manto. Na may papansakad na nga adiran di kandak lang. Kinay mapasangon. Sampan miya din sa giyang ko tatay miran. Inuti na madakala kira inyo na di pagtatsa. San mi ad nagyang gotwa friendly to kuha na kaya friendly between Israel and Pilipinas pamana mutual taro kuha na celebrate na kuha na kalipatan na kasungaran yan ketusan ni wari Adman ni mantua midadakatan sa kitab. Auman saragun napsilibrita nagyang gotwa relationship between Pilipinas and between Pilipinas and Israel. Nasiyanan mi adin si iko terme Duterte. Ato na nga mga sinapang tanong sa isang mga military. Sina pa nga mga polis tanong yan. Tananggir ka. Ano ka na Israel? Nantay pagan na Ami ang kabisitar wa presidente. Nami ang kabayling na mawid siya mga sinapang. Akatata na si sinapang ng mga polis tanong yan. Specifically, si Ibu sa Berm. Na ayaw makasisipin na pang sa nga na sinapang iran na miya kapepe paras. Sina pa nga mga polis tanong nasuplay na po sa Israel. Adi tayo ni mapangaloy kang gabuan tayo ramah. Di tato man ka. At tigira na antay kaya batano san labot sa politika. Batano na rin giip kuha na ka sa mga tawa iya. Baka ay man na problema si Imambu. Dataro to ad na mga ginawa siya malu mga totoo. Aw miniswaswa kira nga miyag unfollow si Ran Mambu. Napanggiraw pa na isa ko kuha na idol kan ska engineer. Iman to di kan ska pandi pang share si ko mga group chat tami si ko langon ay pang share kan ska iman to na didin view ko la kurkad. Ngay no ka gugmad mi unfollow. Buid na miya dirak na sa timang bubuko. Daman. Nantay kaya ada kan no to sambungi kagi anda nga mga ginawa Kalalema na kasi sa Facebook na sukaba sa organo basta
mato adi sa katana bapya panaki asara di tanian tanah sa lima pia ki tian an taniam sa lima asara de bertap pakailay dia kena ki kuan suka tahu koron na sarap ke kuna dia kena ki sembug besta merot mato tanto adi kira ta ginaw taka perati asirang udah tarot pamana si tanwa ke ko benar wan tunay benar na rontan wan tunay ribet na ribet o bagyang yaso ribet na pakapi ampan na tero na ka na ampil kaki sa aki uto nasabo po to sa nga na fake news ap keparateran ati pa na ati kate di ko rin mbelaan sa mga issue mga rarata no pamana peratian na kasirampan akata-kata na ka kasasaksian na ka ay man na nakanabo ko di ingulaw la sa nganin siya na di kan di pamanaro na di ran rakta di pamanaro o paman na pangimnera na kasirampan na ketumo kasirampan na di siya kan anan tay titu si Abrak yang uto di imbubal sa marata apa makarata na ko iran anak ko niyo kagudin na tumo na kasiran apiarate ang kasiran kay ka sakan akagabi kapita napkilay ako masalay mala ami ang gunang karakan orene napkiswas wakakiran. Nange, betan nga miniswas wakakiran, tay, bako kiyadan sa tanga. Restrictions. So sama na ya, ari mga pagarya, sukran sa mga heart yo. Sa kanang ina, tantura ka na masakit. Kate, sobra sang ibu. Almost 2,000 na miyadara ka na followers. Kanabo ko to, rata ginawa, sa kagiya miyada ko sa followers ka, pero na rin, sukay nga si Iba ka sukay ka, upama buwa, o sukay ka sa salungan na 50 sa nga iya ka Facebook, na miya katamok ka, o di na magatos, dugatos. Pero na rin, giyang nga iya mga live followers, ang mga marana, approach sa dugatos. Nakaysa ka na, katawan na ka na yung mga lango na vlogger si Ika, sa kanin mi-organize kiran. Ikaya kung buo ginawa kan. Isa ko miya organize sa mga tawa si kudiran di kang bubuno. Na miya ka initiate ako, miya ka timu-timu kami na iman to miya da sudi kang bubuno mga vlogger. Alaw na kasi katawan. Sa kanin miya organize kiran. Isa ko mala. Di ka mamapteroy ba true may sa kambu. Kamada kala ko. Wait na kung totosin na sa kanin atagis kay giyas. Anta pa kabuto sa disiran makabubuno. Nadid na kaya buong pakita sa miniraut 20,000 sa salungan. Saulan. Did na kita sa miraut 10,000 sa saulan. Kagina. Oriyan yan na miya ka ngiraw ka kaday man sa follower. Daki, dabas ipsukay sa miraut 10,000 sa saulan na blagira maranaw. Never. Ubad na siyo ka. Kasalak. Pero na ka, so 1 million na barat na, 1 million na viewers ka. Pakalangan ni, duga to sa pesos. Ama ko nga ro. Na 1 million na, suntok sa buwan. Anto na suntok sa buwan. Suntok sa buwan na, imposible. Siya ko na, miniposta ka na, suntok sa buwan na ki. Uberan ma-impede si Sarah. Ana, ito na suntok. Umanisa na, gumiyat tala, pamikiran niya, agusiran, pangumint. Di rin katawan na, ayang, maana, suntok sa buwan na imposible. Subhanallah. Suntok sa buwan na, o kesuntok ka nga naulan, nagyuto. Imposible ba nga masuntok ka nga naulan? Ino to Pitero, suntok sa buwan. Suntok sa buwan ka lang, gito. Panalo, akin ka lang. Adiram kasabuti, naguya ko rin, gabuy-gubuy, takdalamin ni Swaswagera. So, ginan, mga pagarya, padukon sa giyang kaya konteks sa giyang Peter waging Al Jazeera. At again, giyan ay prisyuri na isa yamanan yan na Israel, Amerika. Why? Arak sa piya kaliundira na giyang kaya kabayaran na maawat. Upaman na maawat ka no si, why? Migay siran sa plano kakabay at tigin na giyang Israel na gain, upaman na makakuha siran, gain more territory, more hilltop. Ay manan yan na ay ako nakabaya o din i-pressure ko nagyang ay Amerika. I-pressure ko nagyang ay Israel sa Amerika. Kansiran kabagi sa attention
way ka an maka demand agyang kaya Israel sa makagain siran. Ang siran makadiman ka ang siran makakuha, makagain siran more territories, more hilltop. Siya tingin sa nga ng mga pupuro na darpa. Kasan sa Lebanon, sa yamanan niya na Lebanon na ad na mga hilltopsan, mga pupuro apalawa, mga ator. Agusan sa yamanan niya na, kaya ayaman na magubay, na Lebanon na Lebanon na iyo, na nga tamparo na Turkey. Tampar si ina, ayaman na niya na Israel. Kaya ka Israel, na ba sila makandidir? Ugi, naging Israel, ugi nga Lebanon, mapasad na Turkey. Ugi, na nga Turkey, na maluro makasisinwit. Suginan. Kabay ako naging Israel na makakuha silang sa atensyon, kan manigusit, oy, kan silang kon makadiman. Sagi nga mga poporo adarpa, hilltop to have more advantage when it speak of the negotiation with the Lebanese government, but more importantly perhaps when ties to reach a compromise with the US administration. Kauto, manan yan na para ma-compromise. Para berat na nakapasad ang kira na miya kadiman mambugi ang akuan. So mala ini tutulan si Israel, tutulin sinagito. Inuan ang susuag yang Israel kama matinadiman siran mambu, pressure niran mambugi ang akuan. Ay manan yan na Amerika, sa ba siran mo makadiman. Agi giya nga Amerika mambu. Nadid man ni bugin niya nakabenar sa Israel. Ay manan yan natigin na garantiyan na. Nadin niya siran bugi sa mga akuan. Way nagusto mala malaki at tido ransan giya nga ikaw na commander agi nga iya Israeli na man niya na sala sa kala kaya tido ransan ni manto sa southern Lebanon gana pitiro ta ini report Al Jazeera ug nga CNN at tiginaman niya na tigil niran ang makapusto si ransan sa kana na siyawte manader pa sa southern Lebanon man niya na dayran kasuldi. Ramig siya manan niya na miya ka-withdraw siya. Kate, giya ko na mga tangke, agugya nga mga pagkira na miya matay, na unable to recover. Diran ke toon. Sa kala akyat tidawasa. Giya nga Israel, agugya nga Amerika na, kung sa busira na tito. Sana, miya rati ako sana, kung sa busira. Pamana, kapakatiga Amerika, psiko niya siya. Galapakan yun na kiyanan. Anahasakan na yung mataw siya. You will fall onto the trap of the flood. Kaani warn Israel over Lebanon. Kaani warn Israel soldiers. Commander of the Quds Force of Iran Islamic Revolutionary Guard, Ismail Kaani, issue a warning to Israeli soldier on Friday following recent clashes in southern Lebanon. Ay man niya nagyang kay ko nakatiro agyang kaya Quds Forces. Managyan kaya Islamic Revolutionary Guard, udi na military agyang kaya emanan niya na Iran. Peter yan natigin na Peter Iran si sagyang kaya Israel. Emanan niya na Israeli soldier on Friday following recent clashes on southern Lebanon. Gaza also has flood. Emanan niya na pag-warning nga naging militarya Israel agyang kaya military Iran na pag-warning nga nila naging Israel. Sagyang kaya kapsulong Iran sa Lebanon. Gaza also has a flood and if you act according to desires of your politician, you will fall into the trap of flood. Kaani said in booking Operation Al-Aqsa Flood, the October 7, 2023 Palestinian Resistance Operation, the express major Israeli security failure. Ay manan yan na gingatigin na Gaza flood. Gingatigin na Gaza na binupagmin yan sa flood. Kinabeso flood control. Wina spelling yan na flood. Ang ta danaw. Ay pagmin yan si na so kyan danaw rung si sagyang kayakwan. Gaza. If you act, o pamatigyan ka, din yan iteron sa sagyang ka Israel, o pamatigyan, kaya din yung dinggulawlaan,
Nasabab si ikuemanan niyan nakapolitika. You will fall into the trap of the flood. Namata na tigyan. Upama tigyan nga emanan niyan na. Giyang kaya kapumuno ni upama na nga tigyan na gasa. Na ad na tigyan na lalabungaon. Why? Na emanan niyan. Amay ka aya kabaya iyusan, na so mga berat na pamikiran iyusan si ko politika, na mata na tigyan ka, you will fall into the trap of the flood. Kaani said invoking Operation Al-Aqsa Flood, the October 7, 2023 resistance operation, the exposed major Israeli security failure. Na emanan yan, na udi niyo atigin na ng targ nagyang na politika ay di niyo ding gulola ng mga politika di niyo diga politika sa gyang ayagas sa kakuan niyo ron upama konteksto niya no to na keso ayo din na tigyan udi na keswap man nagyang uta October 7 na miyang gulola Amer Ahmad is watching ay manan yan na damar no mga military ran so kaya soldier gyang ga iya Hamas si sagyang Israel. Nakulaw la dumana na natigyan. He also references Hezbollah's battlefield tactics in Lebanon. Dataray dumabutigyan nagyang kaya diniw di kitidawan sa Lebanon. At tama ni manto na deran makwa. Gyang si Trump na adno to so statement yan na criticize niya nagyang kaya kuan. Ayamanan yan na Israel. Sa tigyan na miyaka pira pulud na iragun. There are so many decades at tidawa kanusan sa Lebanon na debu at tiga giyang kaya Amerika aban yusan miya pupar na korek ya kapipira pulo ragu na tidawa sira na debu at tiga na din yusan lima pupar so ayad na mapesa na tigi Trump na targa ni mga nadiga tidawa na din yung butuban na giyang kaya Hezbollah na nagugyang kaya Lebanon eman na yan na gyang mga katirwa gyang commander sa gyang military. Na pakay ng kanya na gyang emanan yan na Israel. Sa tigin na emanan yan na upunin yun na dignaki. Ayad na mapipigiro na politika o gyang adin di ka panailing di sa gyang Lebanon o gyang agasta. Na emanan yan na keswa so October 7 na danyo dumakontrol. Why? Agyang ka emanan yan dumakontrol o military Israel. Agyang Israel kaya soldier kano. Kamapangulolad na may adigan o tumarg. Kani, paano niya naging spokesperson na Hezbollah? Yung spokesperson na yaman na niya na Hamas, mana si Abu Ubaidah. Actually, naging Abu Ubaidah na spokesperson na katero na ay ni sambiyon na Abu Ubaidah. Umanagyo si Abu Ubaidah na gito na spokesperson no to. Winak nabagyo to sa original na Abu Ubaidah. Kaya instead spokesperson na itiluron na ay initaluron na Abu Ubaidah. Sabab sa giyang ko to ingaran ni Abu Ubaidah. Siya kini Abu Ubaidah na miyawafat niya sa hidi. Why? Wid na para di kalipatan sa ngaran yan na ayad na iniingaran ni Ranseko spokesperson na Abu Ubaidah. Ay manan yan na biento kini Abu Ubaidah. Agyang kaya ko na milita agyang kaya Hamas sa agyang kaya din yan di confrontation yung di rin di kapakat kapsengatan yan o di na din yan di kapakitido sa agyang mga Israeli ay manan yan na Hezbollah fighter had inflicted heavy losses agyang atigin na Hezbollah na miya pakiilera agyang kaya mala kaptuban na ran si agyang kaya manan yan na mga Yahudi continue to do so while confronting ongoing Israeli aggression against Lebanon. Naman yan na itataro siran na tigyan nagyang kaya confronting Israeli aggression. Sigo diran di kapagrenairan si sagyang kaya manan yan na di ka pamina sa agyang kaya manan yan na Israel si sagyang kaya Lebanon. He described resistance to Israeli attack a right and duty generally by all laws and principles. Naman yan na ay ako natitinigan naging Hezbollah na sabab patigin si ko paninindig. Why? Paninindig si sagyang kaya darpa. Pero na kagiya giyang kaya Israel na miyang ataksiran man na kagiya ini po ko gagawin ataman kayo kapita. Ya sabab pa sa ayamayatay ko mga Lebanese na 16 sa pulo agunam. Why?
Kasi ko paganay man muna, patakatawa, minireporta niya tayo kung mga sundero. Wait na, yung mapiyaro wa istorya. Minsan pan, inurungan nila sa beto, ang anas, siyaw ka munisipyo, san sa Southern Lebanon. Palapas nila nga nalawasay, nadakiran pagilapasan. Udi na miya lepas siran, udi na miya pakatras siran naging Hezbollah. So sabab pro, na miya announce, diniklir agyang aya Iran, military ay man to, tigin na sabab ko kaya pa kanyo ko bitiara, kadami tax agyang aya Amerika, agyang aya Iran, Israel, na close na miya Strait of Hormuz. So therefore, iman to na close agyang Strait of Hormuz. Pressure nira ni man to Amerika sa emanan niya na supitiro ka ng gulalan na ka. Gagarantura na ka emanan niya na Israel na gulalan na ka. Pressure nira siya na emanan niya na Trump. Giyang ay mambu Israel na so mga pag-analyze na aya ka ba etigiran na Israel nakabugan siran mambu sa negosasyon. Sabab sa desiran pa ka giyang Israel na dedin pa ka tiro agiyang aya Amerika sa siyokuban niya na agiyang Israel sa tigina tsaka ni matausan. Without Israel, without America na da Israel. So giyang aya America na din yan pakatiro giyang aya Israel na siyukuban yan diri chua giranten yan. Why? So gito isabab pag giyang aya ceasefire agreement na da makadiman agiyang kayamanan yan na Israel. Kawini sira otsiran sa bitiara. Why? Na yamanan yan ng diman agiyang aya Israel. Uwid na kagidasiran bagi sa chance Trump sa basiran makatiro. So iman to na ayaman to ataki-taki udi na ayaman to dinggulaw la nagyang aya Israel sa nga nakiya panimbagiran na pitero agyang pag-analyze adi na dinggulaw la nagyang kaya Israel ka hindi man siran sa yamanan yan na area. Agyang na naman na nakikiyang niran sa 15 kilometers isa agyang kaya river, Litani river, kailangan ko na pagawatan siya. Nandit ni kaawataw na suldo ni Rana miya pasad. Lolo ka sa kasiranon mapakaawa. Sumiyal pa sira ng uta river, agi na ni pagiltan. Supposed to be na nga na river, ragad na Palestine, tama sa karagatan. Uta po siya na kano, from the river to the sea. Nagina. So, ay sumatutalo to na di man to dinggulaw la agyang Israel sa di kabaya Amerika so paka sa agyang kana na ceasefire kaan man bumaka di man na Israel. So ginan maulaw-lasan. So sama na yan na minsan pan ginan ugid na siko Friday na ad na minibalita agyang kaya mga nabal Amerika na ad na miya mga onro. Ugid na tanudan tanu ka nga na nabal blockade na yakatero sa agreement na staggered may to kapagawa iransan taman sa 30 days na totally miyada si ransan mabulangon. Ay mambu countero to. Why naging aya Iran napagupinan nira na Strait of Hormuz nagukelot ni ransan beton nira nagyang napiang ulugsan planted bomb. So kuha na landmine no pa maka sa karsada. Yan ang mga piang ulugiran sa nayaman niya ng mga landmine sa sea mine. San nga nakaragatan sa Strait of Hormuz na mapangwaro naging aya Iran nagukawaan mambu agi nga Iran nga akwan mga sundarusan sa Strait of Hormuz iaatang Iran sa agi kaya Amerika. So miya panutulad na miya kaliw nagwa na miya kasulugid na iman to agawi na piya kaliw da Iran na iman to nakilosan Iran. So ginan mga pagariya next pag-update tanong na nayon tanong nga na-meetingan kiran. Ato na man ni meeting, ugid na kanabatan to big deal, kagim niya pasad. So kaya per meron. Ay bu samanan na meeting siran, na kuha na mga negosyator buwag yung ay Amerika, na ibu malaw na taon na si Witkoff, agi na so negosyator. Si Vance na di pagunot, so Vice President, ginan sa mga negosyator. Igi man bu era na ipagwitan niyan ro, mambu na subong bu mga taon niyan. Ay pinakaminos na foreign minister. Ako sa mga pada-Arab, mga dato nasungsiran sa Switzerland. So ginanday balita iman to kwan sa manay na orasta ng mga pagarya. Alas 11:29 ana mata na miato to kaging 144 did na luminyo. Gitu dito ako mga taway ako miuminsira na mata na magkadata sa muda. Asala ko ipsupo niran. Uwi na miya kayo to so basir. Igira live.
so kabasa ko kanok, sa kabasa ko kiran. Ila man na rin mga pagarya. Yan nga ya live. Na tanudan ka, ayabu di imbentay sa live na paganeron na matoa. Ikadua na sumyabut. Iaawid da kalian nga na kulaw lasan. Mga dato, mga bae. Kadakalan sina mga totoo adisakan. Di na ni kadakalan. Kau man hindi ka limituna na mawatan ni katuan niya na adisakan. Mapapaluakas ka. Na gitu. Ay man, naninay ka mamalatan o siran. Igira yung live na di tanud na ipsuugan sa akwan. Sakan na letaraya, miya ka umako, miya ka kanako, miya nagupa ko bud. Wah. Asar buka mga kubar ako kapakapi ginawa yung mga dato. Na may gas ka no, na makamakano na salakaw kisa bugiro. Na gitu ko. Sakan na susisagi nga miya mag-unfollow ra kan madakla melia ka nun. Ay unfollow ako niyan. Winapkila ka ng mga post yan. Ana rakira no to. With na gitu ba? Paganeron na antay kaya tipo aniran. Bako iran kaya tipo eh. Ikaduan to na imiatiru ka na sulang atigkira. Ikatalo natin, pamanap, kailan yun na diteran din mo ilan sa istorya. Naperatian niyo sirampan, natempilan niyo sirampan. Ibig sabihin na kinangan lang o nadiran di pamanaro na lang o na nan fake news. Aso ka basa ko. Yung ito tao, nagupo na yung madaglo na suribat na next na bud na peratian. Ito, di tano di peririla yan mga pagarya. So yaman na niya na di tanong pagayon na yun nansi ko politika. Kapolitika kyanan. Let us remain the politics into politics. Do not make it personal. Ato na personal. Nagyang ito, piyamatuan na kasya kaya sa pulano. Piyamatuan na kasya kaya ini sa dinyan kabaya. Amaw lawla na personal ito. Pimbala na kasya kaya ini sa istorya kaan kagud na tao. Na personal ito. Let us remain the politics as a politics. Do not make it personal. Kaya no to nakadusa ka. Naya Peter o Allah. Now makapatindig so kofar aguso yung manan yan na Muslim na sikad ng Muslim. Gina. Askano porte por kata di demalin na di ka no giram kiswaswa. May kataw na ka na di siram budi imbentay sa kabar. Wid na ini po nagisa paganay. Na di na ba ko ay bu piyo ko sana kanang to itin marin na kay klaro to ka pamrar. Gitu buman. Dako tapaki nganinsan. Nakabayaran na tiro na kana probang aga ko. Tiro nira na probang aga ko. Kabayaran nasulangon no di tiro no itin marin na koreka. Ay problema na atras sa bante. Kau to si Kiko nakay ko justify Kiko. Agiyan na picture nagiyan na sukya picture mi sa Marawi. Nainur na Peter itin marin nagina na picture nagina sukya bagi miki Kiko sa perar. Na sulangon no miya wakira na senator na bigan ni rin sa malita. Pama na mga pangimnarta. Gitu ititindigan na kanro. Kanaba ka na inaluyak na pada. Siya ko busang ko ta ebidensya. So ginan mga pagarya. Pririla yan tano so di tano pagayon na yunan. Sabuta ki uman isa so padiyan. Why? Wakala rabbukum uduni astajib lakum amin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Pakanggi ginawa ya kaming ka, Ya Allah, rilai kaming ka, Ya Allah, rilaan kar kami, so, di man dusa si ko kagagawin na gusto, kada daun do.